going to pick up a balikbayan box. Okay. Closer. A few moments later. Well, only 2 cherries left in here. Hi! Kumusta mos mga kahigalaan? The time, I'll check, 11:43 in the evening. Nga ano bitaw nga, gabiin ako nag-vlog. Bisayo lang na ako ha, para maka-express din ko. Amo nang nahitabo, karon nga gabi nang gikan kong ning adto sa tindahan dito. Uy, kay akong gidrivean nga van na ay nato siya problema daan, pero ning dagan pa nakaabot pa ko sa balay, nakauli pa ko. Ning siga na bitaw yang suga nga na flat na day siya, pero naka-feel ko nga mura ning hingam sa kadugayan nimong drive, mura bitaw kag ma-familiar sa car. Mao nga mabaw-an nimo kung ang iyahang ligid nagpalak-palak na gamay or unsa kanang kaplatunon na ba nya. Pagkakuan nakabot ko sa balay, gi-parking na ako. Pag-abot na ako, nakaluto na akong bananan ni hapon mi unya, kaya ko istorya man ko kini akong pagkahilig og tanom. Hinglili ko dito sa kuan kanang sa mga tanom ba kanang sa gawas kina may mga fruit trees dito. Look at that, the fruit trees is there. Okay, paglili na ako dito kay nakakita man kog duha ka buok cherries. Cherry tree. Ako gingan akong bana nga barato na lang, kay 25 na lang ang cherry trees, kay mahal ba po na siya. Nya duha ra na bilin nya. Wa ko hingpalit kay kanang na ay taas man na nya. Kanang wa ko giganahiba mo palit ba dito kay di ko ganahan mo pasan atong kuan, pero kapaliton ko ang akong gipalit kato ng gamay nga blueberry. So ang hitabo no, kay to make the story short, ni uli ko ako siya giingnan mao to unya, kay nakahibaw man siya nga ganahan jud kay ko kanang mga ingana mga fruit trees, mga plants ana. Pagkuman na magpanihapon mga alas 9 na god kapin o lagi mga quarter na lagi siguro to, mga alas 9. Agoy kay siya nga, let's go ingon man siya ni ko nga, where siya nga, ato na to tong imong cherry tree na apaka to ana siya, pasige palit na to dali. Syempre ka nalipay lagi ang taon ko kagabi inagod niya may among atuon, muray among atuon duha ka buok nga cherry tree nga paliton kay among itanong diri sa among lugar. Hala, nisagit-sit bitaw na ang van bitaw, nisagit-sit bitaw na dito sa kanang yung kuan jud ba kanang main jud nga ug sa kuan pa ay 80 kana jud pinaka main nga agianan ba nga kusog kayong managan ang mga sakyanan diha. Kanang 75 miles an hour jud ning kuan na flat na platan mi gabi pa jud. Agoy kay nagkarap-karap nya, nakakita ni og ligid nga kanang pang puli bitaw nga gamay ning kuan man pod hingbuto ang pikas pud nga ligid hingbuto. Agoy kay alas 9, basta mga alas 9 na kapin, i-parking na mo kay na timingan man pud nga na exit bitaw, parking na mo dito sa kanang sa gasoline station ang van. Ako lang og si kini akong anak nga isa na dito naa man na hingagi nga puti nga kuan bitaw nga kanang puti nga sakyanan unya ninglingi sa mo sa kuha unya paghuman ning hunong unya paghunong niya duha sila ka buok, I think mga lalaki dito, pero at first pa ko kakita wala bitaw kanang plate number ang sakyanan nila. So murag ning ana na din akong ulo ba kanang murag ni send message bitaw kay tungod sa akong naka-experience manggugo sa una og kanang horror nga mga kaagi bitaw sa high school pa ko
Nya ingana bitaw. Nya naman ay murag ning ana nga something's kanang weird ba ana. Sinsya na ha, serious kay ni ba kay kuan. Unya mao na din to pagka wa man na nag standby man na dito sa kilid sa akong gikuan. Nyang akong iro ug akong bata nasa sulod kami ran tulo. Unya huna na ako lahi gud ni naa may hinggawas nga na may nagsiga ang suga ba pero ninghunong jud didto nya walay plate number ang sakyanan. Nya bisag asa ba kas kalibutan. Nilabi pa karon nga mga panahon na nga ang mga kuan basta nahitabo kay bawo na mo nya ninggawas man to ang lalaki nga batan-on nga nagsita tabako sa gawas unya tas siya buhok ba nya pagkahuman lahi jud akong paminaw nya agud koy bata kun na nako at first na mo koy cellphone na nako unsa gani ni manawag jud ko dayon og kanang kuan bitaw 911 ana kung tawagan nya og di gani og unsa pa gani naman ko iro sulod ako na siyang buhian di ba kuan jud sa iro ako una na to bangana na ako na pero na nako dili siguro hala kay nag didto man jud wala pa sana nang lakaw nya ngit gubay dito sa kilid ba nya wala sila gibuhat imposible ka ay no nang sa kurang hunahuna nya posible ka ay nga magkuan sila dito sa kilid nga wa man siya duha sila kabatan-on nya kanang taas og buhok ba nga kutob diri nya nagtabako nya hingawas dito jud sila sa kuan tungod sa kuan ba huna nako kay daghan man gud mga kaso bitay nga nga kung babae ra na sa sakyanan niya nga ba daghan kay mga tendency niya mo to hitabo ako'y na pero jud na akong ampo nang ana jud ko nga Ginoo kanang na ay tabang ang taong ko nga na pertig jud na akong ampo nga kanang kasing na jud kaayo na akong ampo ba kanang syempre makasala man akong paminaw ba pero I still believe na atay sa every person na ana siya angel nga magkauban sa imuha kay in many situation nga akong na experience one situation ha wa man ko ni share sa inyo no kay kuan man ni siya murag private bitaw pero naka-experience as what I've said na naka-experience ko sa high school pa ko kanang naay kuan bitaw ansa ni mga ingana basta pagkakuan kay hala ampo jud ko maayo Lord nang imong mga angel ingana ba na imong mga angel ipadala na perti na kong yaw sa Psalms 23 nang the Lord is my shepherd I shall not want he leadeth me to the green pasture he leadeth me beside the still water he restored my soul he leadeth me in the path of righteousness for his name's sake yea though I walk through the valley of the shadow of death I will fear no evil for thou art with me thy rod and the staff they comfort me they prepare a table before me in the presence of my enemy ana jud akong ba serious kapanluha na jud ko kay kanang na ay wag ko kakahibaw niya bago ra gud tong nagkul akong amiga nga pantay ka kay na daw pinay nga namatay ba sa diri sa mo sa Nebraska kay kana tang mga karon nga hitabo nga pasangin la nila ang mga Asian kay tungod aning kurikong ba kining COVID ani pasangin la nila so ka-timing ba nya kamera didto mo to nga perti jud ako ampuan niya pero na-feel na ako nga kanang I am protected but kanang isay bitaw kita human magahuna-huna ta nga kanang lahi pero I still believe na naay angels atoa nang nagauban bitaw kay ngano bitaw nga nakaingon ko nga angel kay ang experience na ako sa una sa high school pa ko katong akong giingon nga giduol ko og kanang na kuan sa droga na bitaw nga lalaki kay sa una pa manggod bisan pag ang mga unsa ni nalulong sa mga droga ingana muadto pa na sa punuan sa kanang nay pulis didto di gid na sila dakpon nya nakakita jud ko na nayaw na sila kay kana laging maghit-hit bitaw unya pagkakuan kanang wa man ko kahibalo nga ang barko dito sa nag-eskwela ko abot day ang barko nga nasipit unya alas 12 man na siya kapin aga akong hunahuna kay wala gi ko relo ni adto nagbaktas ko alas 12 di ay ito paingon alas 12 nagian ko sa kana bitang ingno nila mga GANG kana bang mga gang ba ana nya naagian ko didto pagkaagian didto ko nagkuan sa gawas kay mangikugon lagi di ko manukto kay basig nay natug kay kadlawon akong panghuna-huna nya di ay kay gabi dito tungas gabi giadto pa bitaw ko og lalaki nga taas kaayo siya nya nagkwintas nga ang mata na pula kay
nakuan na siya ba nasabog, naglibot-libot iyahang mata pagkakuan pabitaw no kay kuan mo na dayon to. Grabe na akong kulba ang ako yung nasampit. Ginoo tabangi ko ana bitaw. Iya bitaw kong giaribahan pagka ariba na ato no kay kuan kanang mura kog nilupad ba. Nya murag feeling na ako nga nagdiktar na ako nga nganli na ngalan isinggit na ngalan. So nisinggit ko atong ngalan nga sa lalaki nga tag-iya ato nga balay. Ningon din siya na unsagog ka. Kaingon ko siya boring ko pa ito ako sa gawas nagpuyo. Ako na bang kuan kinga siyempre tarong kang babae na tungas gabi inakas gawas nagpuyo ana ba. So didto siya hingadto didto. Nya pagkahuman giablihan mo to na start ko nga nag-nervous dayon ko bitaw. Mo nga ma-trigger dayon og mga ingana labi pag kanang taas nun nga mga lalaki unya batan-on nya taas og buho kulot mo balik din sa kung ano na mao to ganina nga nakaana ko nga uy Ginoo tabangin taon ko. I believe really na God is always with us and hear us all the time when we call Him. Oh, kay nga no, palangga man kay ta sa Ginoo kay kanang na ay we are His children, di ba? Nang though makasala ta but we are under His wings kay nagpakamatay gud siya sa atoa. So if we believe na we are the children of God, no matter what we do, kung makasala ta as long as we accept our mga kasalanan na gyapon siya. So pagkakuan kay akong bana kay nagbaktas man siya didto sa kanang kuan layo kaayo kay aron makauli siya unsa ni kaning labyan siya pulis o state patrol ba nakasakay siya didto gihatod siya sa balay dali ra kay kung pagkataon-taon na dayon naabot na dayon siya nagdala sa among truck niabot ang truck niabot na kong bana na nagpasalamat jud kay Ginoo na mo nga one lesson nga akong nakuha no, and everything that we do kanang magpray jud ay as in kay ngano na kanang before magud mi maglakaw sa kinan magpray kay kuan niya. Now I'm thankful. I just want this to share to you because I know God is always good and why not share right nga kanang na mga answered prayer o protection sa Ginoo. Mao na to. Dili man ko ingon nga kanang kuan nga tawo ha pero naga-share lang ko dili man ko ingon nga sa nagjud ka kanang magkuan mga ingana ba pero I just like to share those kay it's answered prayer and God's protection bitaw. So I hope you guys have a nice day or night. Bye bye.